Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Maigsoon nuban sa pangalan ni San Antonio de Padua. Itugtian ta ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo, ang atong mga panginahanglan. Kay espesyal natong mapangayon kaniya ang kayuhan sa atong mga balakian. Ilabi na sa mga tao nga nagpaampo kanato karon, dayon tayuhon sila sa Dios. Diya sa kagsatag nila kanahimutanan. Maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsahulog dining santos nga misa. Sa kinabuhing tayo. Amen. Magampo kita. Magagagawa mo tunay nga Diyos, ihatag mo sa imong katawan si San Antonio, nga bantugan nga magwawali o di pangama, alang sa mga kinahanglan. Itugot nga tinabangan niya, kami nagasunod sa mga pagtulungan sa kinabuhi ni Kristo. Mag-ila na ikaw mamoy nagpailalong pagtabang kanamo sa tanan ng mga kalisdanan.
Kini among ipangayong pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariman kanimong sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahaturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ang Ginoo miingon kanako, apan ikaw tao, ayaw kag masupilon sama kanila. Bukha ang imong baba, ug kana ang ihatag ko kanimo. Unya dihay kamot nga ginuyon ngari kanako, ug may giputan kining linugod nga basahon. Gibukhan niya kini sa mga tubangan, ug may sulat kini sa luyong-luyong. Ang nayusulat niini, bahin sa pagpamutan ug pag-ana. Unya miingon ang Dios kanako, tawo, kana kining basahon ug lakaw, ug sultihi ang katawhan sa Israel. Busa, ginganga ko ang akong baba, ug ihatag niya kanako ang basahon. Ug miingon siya, tawo, kana kini aron mabusog ka. Busa gikaon kini, ug sama kini katapis sa dubos. Unya miingon na usab siya kanako, tawo, lakaw ngadto sa katawhan sa Israel, ug sultihi sila sa akong mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Katamis, tagamtamon sa imong saay. Katamis, tagamtamon sa imong saay. Sa paagi sa imong mga gibutan, nalipay ako. Ingon, ug diha sa tanang mga bahani. Katamis, tagamtamon sa imong saay. Oo, ang imong mga sugo mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambang. Katamis, tagamtamon sa imong saay. Ang balaod sa imong baba, mas bililon alang kanako, kaysa linibo nga mulawan o plata. Katamis, tagamtamon sa imong saay. Katamis, tagamtamon sa imong mga saay. Mas matamis kaysa lubos alang sa akong baba. Katamis, tagamtamon sa imong saay. Ang imong mga sugo mao'y akong sulundoy, hangtod sa kahanturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Katamis, tagamtamon sa imong saay. Naghinga-hinga ko sa kahinlaw alang sa imong mga sugo. Katamis, tagamtamon sa imong saay. Palihog kanina. Kinudlogikan sa Ebanghelyo sumala